Pwede naman sinakanan kay hinug na nahilo na. Maglagapak na nagkaon. Wow, na naunza. Hapit na pwede mahinog rin. Karing isa kan eh. Guwang na. Dia sidling sa taong. Wa pa mahuman og tanam si kuya. Nagawa niya pangungod na. Hi guys, madong buntag. Dara pa ko sa palijahan. Nirak ko, sakto na din ulit dyan. Uparak ang panay, mahinog naman karo ka dyan. Wala mong pinakuwang sa bunga nga. Gipagkuhaan na nanay og putos gahapon. Kada adlaw dahil sila mo dako. Kaya gahapon gamay-gamay pa nga eh. Pwede naman ibalik dyan. Dahil daw kagagway wa masud gahapon. Kalimutan siguro ni. Di mo gud maklaro guban. Ne. Pwede na pod ni. Kasi kuha namin isang hapon sa isuro na maugma. Wa raman pa nakuwang sa mga palidya nga gipangkuhaan og putos. Nasakit agang daghan. Okay ra ta daw og mukuha sila og palidya mga pila ka buok. Pero ang di daw okay. Nganong aglanggam pa jud ilang gikuha. Nga aglanggam dugay na tura makadyo. Anja kabilin pud to sa igsuon ni tatay nga tuwa ning taliwan sa laing kalibutan. Natingara pag ko kaya gamang iro mausig man din na og nay laing tao. Diha bitos ni agi nga agi ro grabing usig. Wa ko ra katog. Gabi naglami agang tug kay wa ko nakadangog sa mga iro nga nag-usig-usig. Bawgan sa to nila pagkuha. Naloy kong tatay kay kuan si Zam masulubon. Kay katong langgam lagi remembrance sa isang igsuon. Mao to ang mangito tuwaan dari. Kadtong langgama makamingaw jud kay mo tengog inigkalasay mao to tigpukaw namo mao to imong orasan sige tug tengog alas 12 alas 3 klaro jud kadyo nga ikaw kag kulungan na luag na unsa grabe daghanang balhibo mao jud man taog wa togi ihaw sa nagkuha kada rabi uban dari mga tawo nga mga ketasan ang mga langgam ilang pamusilon sa ilang ihawon katong langgam ako anto limokon basin og himuon nila og karang nay pangkati aron makakuha pud sila mga laing langgam. Si tatay karon masulubon. Wa na kuno si Zay madengeg nga magtingog-tingog nga langgam. Ngano ko mangilabot mga jud? Nay ibang mga tawo mamarigja og limokon. Basin siguro kay kuha to kay ilang himuon og karang pangkati. Ilang dadan sa lasang aron na mga limokon pud nga mo deo. Nawa magalimukon tatire. Ha? Nung nawa magalimukon tatire. Kasi nagkawa sa limukon guys, Luis tatay guys. Uli ko ron ninyo. Og isa to nagkuha. Uli dari dyan kabay sa among kulungan. Basig si Romeo tatire. Ha? Basig si Romeo tatire. Di kay buang man to. Kisa ka nakawat ay? Sige mukhang mamalik say. Oh, kimbis kay nag-agos limong kung nga mga to kung ilan na. Huwag mo uli na kulit say. Oh, nakarabitik na. Pag hinilayar na ka mabitik. Katong langgam, grabe na itong lugar sa dari. Di apat to sa wapay COVID. Sa karon na hinuunawa, ikawat. Ano kung aling ikawat nga langgam raman na. Bisagan sila may pangawatan. Sa una pa, nagamang panty, pangawatan. Tinuod na guys, sa una, nagamang panty, pangawatan. Kaya bawa na sa porami. Naisahay lagi sa una nga, agamang panty, makalimot ni og hipos. Mabta na og gabi isahay ha dyan.
Matingara mi ini kaog makaywa na diha. Di ra isang bisis ka gikawatan mig panty. Karaghan. Kay kuan lagi sa una. Karang nay maningaw pa mis mga laglag nga na tara basketball nigkapon. Makalimot na pod mo og hipo sa among sinagbay. Sa to gikawat na pod. Sa una ra noon to karon ako nakaisgot. Unja, da may panahon nga nang hinlo ag mga tao sa kuan daplin sa kalsada kanang labang nagadzagkaadyo ilang ipang sa gibuan. Uy. Nagumuntag. Adoy, balik na? Ang walik na. Kung kasabay na yun ang ating limukon. Sila datos ko, kasi nangati pa. Ikaw at taga mong langgam. Ano ka man? Gabi eh. Bisa mo lang ibutang. Dararas, gawas. Sa kulungan, dawa na diha. Limukon pod. Murit. Nada yung mga atis ibabaw. Na mangati mo na ka na kahay. Nada ko yung mga atis sa ibabaw. Ug limukon. Dami ning labay na rin ang aming silingan nga. Nagabi sa basak. Uli na kulit. Nangutan ako. Unsa mao to guys, susumpa ko sa istorya. Mao lagi to nangawa agam mga panty karaghana. Pangawat pod. Unsa? Da man nang hinlo sa kalsada. Karang labang nagadzag-adyo ilang pang sagibuan. Natingana mo to nang sagibo kay daghan na may mga panty nang gitapok sa kalabangan. Grabe sin daghana, nang gitapok nga panty dito. Gitawag mo mis laki kay dapat among tangod. Ni na tong nagsagibo nga day, sa day. Tanaw sa Lorenzo. Pagtanaw parang mahala, gamang mo sa mga panty. Agusong panty sa una kay suin man. Tsaka ng mga panty sa abo nga na. Wa pa ng panty nga Victoria's Secret. Suin pa. Pagtanaw pa dyan naman ang isa-isag hitkad. Mao mga dyan, panting promi. Dapoy panty naho, dapoy ka ate Florelisa. Loy si tatay kay masulubuon. Nawag sa langgam, isang tong pirangga. Kaya sa una pa dyan panahon, bata pa mi. Si tatay mao na isang ganahan nga magbuhi dito sa og langgam. Kaganahan sa maminaw ka na magtingog-tingog. Nay hunay. Kompleto ra magkuan ay. Palijan ay wala man kuha eh. Leksyon. Inagi mo ma. Sipo to sa rin mga taas. Dagay mga pustunon dari. Jadi ko kaabot kay habog. Ang mandos na nagiging ilabog kayo mo balik daw. Lula mas nanay. Di ko rin ipalabay ring ulungan kaya basi ko rin mabalik. Sino na magwitig tuwa na itong nanggama? Di ka mo itong mabalik, Lixie. Wala ko na. Kaya kawat na, ilan na po itong pahimuslan. Gibaglir ag gamay nga kuan. Na, maras na dipumpod. Dagay gihim mo nga para karutsan. Dadi man siguro mo arang dari. Dara na ubos. Daris ubos kay di ibagliag ka ng nay alamri. Di apay lam tarigdaning tangkaw. Ilang ito mo ulit ay. Kung wala ka nagabuhi yun. Og nakabuhi. O nakabuhay din mo uli. Uli! Og nakabuhi. Nagkatasan ba? Pero nangintay sa una niya. Ngarong pabutangan ba na magtuwa itong kulungan ng may langgam? Ning kabutangan tuwa ag. Nita man to, nakabuhi. Karo ko na eh. Magdang kanananda na. Mga balik nangintay lagi sa una. So, adi lamang pagpatag tuwa. Kaya lang ito, nita. Di na ito mabuhi. Pangitan pagkaroon kay. Pero nakatuig, 5 nakatuig. Hay mo rito katuig na daan eh. Baga, Katong 5 nakatuig. katong wa pa may nag-vlog diyan rito. Yan na. Hindi natin patay. Hinakatay? Tatanihin sa tatay. Mo parit la lamang kog limukon tay para nimo. Di mo kon lovebirds. Basta tatay kay nagla-birds. Kagang limukon karaana. Kaya nga to. Nasag bakit antong uroy tay sa ag nagkuha na mga patanon ra. Kaya sila. Sige, yan ang masaya mo tigtuan naman. Ang mga naman to. Palitan na makaglayang langgam tay kanang dili mo kun. Ano man ang gama. Karang kusi. Kanang kataw. Ganda nga Romeo. Ajo pa ka na itong panty. Ibita di anong balisod kawat ako. Agpanti sa wala pangawat na ino.
Karaghan. Ang mga tuloy maglabog mo ito kami nang lampas na sa sundan ng mga Ibabaw. Itang labog man. Diha man to Lumong-lumon. dahil nagkuhan lagi, dahil naghinlo. Dahil tabang po mo hagbas. Sa dito mas kakalabungan lagi naabot. Lilaan ganit. Ha? Lilaan. Sa, pantira mo na. Magtag-ingang Roy. Simot-simot man to. Muam-muam. Aduh, ha, gumapan lagi ng kita pag resuin. Kating mo ni ka, sa lapayngan, floor. Kata Ali. Kata Ali na pingan, Ate Ali. Oh, dahay. Yan nagpante mo, kalulita mo, ibita niya. Law-law ba? Tay, Oh, mau to sa may sila purami. Pasig to agli mo kung dito ning layas. ayos. Wala mamukab. Na, mag-urag, mag-alam na naman. Pasig to agli mo kung nila purami ning layas. Dapoy, potong mga biga ba? Diyan namin sila parami. Kung mas dalton. Mangita ko dari kuan. Bunga sa gusahis. Membro ra po dispig 3. Kang harabay bunga. Sa una sa bata pa may kaya mo ning panganon. Mahinog na po tamis. Di jadi siya makahilo. Ang mahinog ni siya puwahon. Sa tamis imorang panitan. Kara hinog-hinog na siguro ring uban. Na. Yan ada, inahatag. Mao ka siya butot bugtag na ay. Hey, daton da, dako da. Bugto aton. Dago da. Bugto. Nani ko jang simod na kwaret. Daton da. Tikang lagi mato jang liksi. Tapi na mo gig disi. Lo agar kazu. Oh, kirit na. Hello. Engka. Halipay man ka. Nakalakaw. Nalaka to rin sa kaway mo dyan. Asa ka pa daw? Asa ka pa daw? Kira naman yung muton. Hatag be. Hatag. Hatag cake ton. Anniversary mas imong na nagtatag hapon. Hatag cake be. Cake, hatag cake. Hatag. Hatag be, hatag. Oh. Ih. Sige. Si. Sige. May pakon. Uy. Initik man. Tatawa ko na ba kasag? The bird. Where's the bird? The bird. Sana. Naisi-isi na siya malakaw. Oh. Isi-isi na. Isi-isi na. Uy, kuha ng kamera. Imo na tatay. What's that? Sama na? Hala ka na bading na ka. Hoy. Inka. Inka. Kalimut siguro siya. Inka, nakalimut na. Nakalimut na magiging katon. Inka. Inka. Blising ka.
Inka. Hi, mo naman lagi. Hi. Ha? Lele. Come in say. Kam. Ika, saan anin juga kay di para manali ti jagi bueng na. Kita naglaing duaan. Lele. Balance ka ha. Kam. Hoy, usan day man abi man ijag ko. Katulad pa akan magtabuan to ba? Namuti mo sa pakan ng tabuan. Luwi magnaong. Ingal ba siya? Napakan kag tabuan ton? Napakan kag tabuan? Kabat mo lakar pagka balik na pa siya. Ano pa naman yung ay, paano pa ay? Muraga naman po. Dali, Inka. Kaya ka nervous ha? Ha? Ito na po si ka. Sana mo sa jang naong. Toto ha? Ang naungoy. Luton. Beautiful eyes, be. Beautiful eyes. Uy, na. Gutom. Ang ka nagkaano sexy. Beautiful eyes. Kaura. Ikag si Jack nagkaano sexy. Nga naman na Jack sa bata magkaon ko si Sudugun.